Pre Arjun. Relito, niya balik ka? Ay, way lingaw sa bahay, pre. Maong isuroy ko ni mo din sa inyo. Asa mo si Maring Janice? Ha? Paol kayong atubangon ng naon ni Maring Janice ni mo, pre. Ay. Unsa? Hmm. Iyabag ka? Bitaw? Kaniya to. Hasul-hasulon gi ko ni mo pakuyog og pamisita ni Janice. Kay mahadlo ka siyang papa. Ya, gusto na gid kay ka nga makakita ni Janice. Ay, kani adto pa man to, pre. Sa dagat ulitaw pa Miss Janice ini, pero karon, puulan na sa naong Janice, pre. Ay, puol kayo. Ang gawayan ni mo. Unsa ka no kung makadungog si Maring Janice anang imong sulti ron? Ay, pagsaba ni pre, ha? Pagsaba. Kay, kusog ra ba kayo ng mga oras tong bayan, ha? Nawal ka? Mo lagi? Hadlo ka man di ay? Ay, kining, tagay ta, pre. Ha? Tagay. Oh, abi ba na kung hadlo kan Janice? Mabitang mo inom ko, pre. Aron, di na kumhadlok sa kong asawa. Kay, mas muhilo man na siya. Mahubog na ko. Pero, maulian na gani. Stang kaita. Diha na ko, rakrakagyaw-yaw. Mo na. Mao ba? Mo na diha. Nga no nagminyo. Parehas ka pala unta na kung ulitaw pa. Huwag ta kay problema. Lagi, ayahaya ni mo, pre. Ay, og, mahalin man ang inyong bahay, tapi sa inyong mga ginikanan. Suro gini mo ang imong bahin ini. Kay, wa magkay asawag mga anak. Sa'yo mahalin, pre. Oh. Di man na mo ibaligya. Oh, ingon ni nang grasya nga maguwang nimo kay ibaligya ko nun yung inyong yuta. Ha? Ay, mao ka na, Abjun. Nagkasabot yung mga igsoon ni mong babae nga ibaligyan na lang nato ning bayog yuta sa atong ginikanan. Kay wala naman sila sa mamagpapa ug magtigwang na may mga igsoon nimo. Hindi ko masugot anak nang uy. Sa? Hindi ko masugot nga ibaligyan ninyo ning bayog yuta nila ni mama o papa. Kabilin ba niya sa itong mga ginikanan? Nalagge! Kabilin lagi na sa atong ginikanan. Nga sa ato pa may bahin may ini. Kisa ba naging ninyo nga wa mo'y bahin? Ato gining tanang managsuon. Pero ayaw ninyo ibaligya. Kay niya man ko puyo din Salig ba lang mo nga wa mo mapuyo din Kay doon na mo'y mga bayog lote. Nga inyo nga gibayan. Kaya ako in town wa. Ay mahimo man nga imong bahin sa atong pagbinahinay. Ipalit mo gamay luna o patukuran ni mag-imong gamay nga bahay. Hasul-sulan pa magikon ninyo. Nga maayo man ako nga pagkahiluna din hinang. Basta kini ko musugot nga inyo na ibaligya. Abjun! Wa ka musugot, pre. Wow Asa man niya ko puyo kung ilan ning ibaligya ang bayog yuta sa mga ginikanan. Salig lang gini ako maigsuon Nga wa silang puyo din human maminyo. Kay ipangdagit na sila mga nabana. Kunya kaya ko makoy pamilya asa man ko. Kila nagminyo ka pa Bisa uta, pre. pa maminyo ko pre. Oh? Digi ko mapahawan ining luna sa mga ginikanan. Kay dinhi ba ko nagdako? Unya. Kung saan naman nimo nga, nagkasinabot ang ko nag-imo mga igsuon, o desidido na ko silang ibaligya ni. Basta, di ko musugot ba ilito? Oh, kay, ingon man nga, may bayar na kuno ning inyong yuta. Usa? May bayar na? Oo, unay akong nabalitaan, pre. May bayar na kuno ning inyong yuta. Sa? Huwag gadi gihapon makasabuting ako mga igsuon. Pero di gihapon nila mabaligya bisan saon nila. Kaya di man niya kumupirma agig pag-uyon kung ilaging idayon sa pagbaligya. Bahala na sila. Basta kaya di kumupirma. Nagmeeting gid ming tanang mga igsuon. Ang rason sa akong mga igsuon babae nga maong ilang ibaligya ang kabiling bahay ug yuta sa among mga ginikanan kay mga tiguang na kun sila. Apan ako gining gisupak. Gisupak na ko ang ilang sugyot. Kay niya man gukupuyo ni yuta. Mayo man nga ako mga igsuon kay may mga loti naman silang ilang gibayan. Apan ako taon wa man. Mao nga wa gyud mi magkasinabot ngadtong mitinga. Ugon niya. Wa din himo mga igsuon, pre. Asa ko musugot. Di gini nila mabaligya kung dili ko mo pirma, pre. Oh, ikaw ba'y nagkupot sa titulo ni yuta? Dili. Ambot. Kung kinsa nila sa kumahigso ang nakakupot ini. Wa kay daganan ini, pre. Kung ibaligya ni sa imo mga igsuon, kay wa makani mo ang titulo. Tuwa maka nila. O makabaligya sa sila bisan og wa ka. Unsa?
Kay wa na kong titulo, oy. Wasad na ako, Aljon. Kung mauna, asam na yung tituloy ng yuta, ah? Mbot. Umbot, uroy. Klaro na ba ninyo, oy? Klaro na kaayo. Kaya inyo kung gitagutaguan ini. Gitaguan ninyo ang titulo ng yuta, ah? Apan kini lang ang ako ikasulti ninyo, ha, nang? Di gid mo makabaligyan ini, kay musupa ko. Unsa ba yo'y did-ani mo kung atong ibaligya ninyo taa, ha, Abjon? Pabalikon pag ko ninyo papasabot, anak. Nga una, kabilin ang taon ni sa itong mga ginikanan. Gabaan tanini sa itong mga katigwangan. Ay, musabot lang silang mamagpapa na, uy, Abjon. Kung ka mo'y pasultihon. Pero naibaw ko, nga kung buhi pa ang tato sila, di sabto gusto sa inyong nauna-unaan. Kaya nga itong mga ginikanan mismo, nahibaw kung giunsa nila, kung unsa ilang mga sakripisyo, nga makaangkol na ng lunaa. Yano-yano lang ninyo ibaligya. Gabaan ba mo sa itong mga ginikanan? Abjon! Gitaguan nilang titulo, pre. O, pre. Naibaw ko itaguan nila. Murag tinuod gud pre da. Kay desidido silang mabaligya ini. Unya, wa man ni titulo. Ka imposible. Nga ingon pagani kuno sa uban nimo mga igsoon nga hatagan kala nila og gamay nga bahin kay wa ka may anak. Unsa? Hmm. Mga agap gini mga igsuon na, Samot gud gini kumusugot kay baligyan ni Mau Yuta, pre. Di gud. Abjon, sugot na lang doon nga ibaligya na nato ng yuta nilang papa o mama. Mabanay imong gianhin ako, Tilini. Wa palagi mausab ang akong desisyon. Di ko gusto nga ibaligya nato ni Yuta, ah. Ganun di mo magkasabot, anak. Nganong dili masagyud ka mo sugot nga majority sa ato mga igsuon nagkauyon man nga ato na laning ibaligya. Asa man lagi ko ninyo papoy, ako ninyo ning ibaligya. Magpalit lagi ka og imong laing luna og imong payagan. Total, ikaw naman bitang usa. Unsa? Unya ka na nga akong bahin. Paigo ka na na akong ipalit og laing lote? Unya magpabuhat pa ko bay? Abjon, Kung di ko ninyo mapugos, di ko musugot kay baligyan ninyong yuta nila mama o papa. Wagin makapugos na kung ako maigsuon nga ibaligya ninyo taa. Apan nahibaw ko, nga padayon gid silang nangita og paagi, aron mabaligya nila ninyo ta. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, makabaligya ba dayon ang ako mga igsuon ninyo taa sa amo mga mitaliwan ng mga ginikanan kung dili gid ko mosugot o dili mo pirma sa ilang pagbaligya unya ni ninyo taa? Ikaduhang pangutana, nasayran ako nga ang original kuno nga titulo ni ninyo taa nawa o giwa sa akong mga igsuong babae. Babaligya bagyapon ni nila kung nawa man ang original nga titulo? Ikatulong pangutana, kung tinuod man nga nawa gyud ang original nga titulo ni ninyo taa, pwede ba kining mabaligya sa nagkawat o sa nagprinda nga wa man makapangan nila ang titulo sa yuta? Ikaupat og katapusan, napungot ko sa akong nadunggan nga kung mahalin ko ning yuta, gamay ra ang akong bahin kay wa kuno ko'y mga anak. Tinuod ba na? Unsa may akong buhaton aron dili kini mabaligyang yuta? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Abjon. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema nga may punto legal. Of course kanang mga personal nato nga mga problema pod, mga problema sa ato ang karelasyon, sa ato ang kapikas, sa ato ang kabanay, sa ato ang trabahuan, sa ato ang mga katigayunan, kabtangan, no, maski unsang mga problema kabahin sa punto legal kang Attorney Elaine gyud na. Of course, naamang gyud gihapon si Dr. Obra para sa mga punto medikal ninyo nga mga suliran. And of course, sa inyong mga suwat suliran, pwede ninyo mapadala sa ato ang email address nga suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Tawgo na to sa pangan nga Abjon ang ato ang letter sender karong adlaw. Si Abjon
Kugihan kaniyang mga ginikanan, napo sila kaigsuon kanis Abjon. Og nagkasabot ang mga igsuon niyang mga babay nga ibaligya ang yuta sa ilahang mga ginikanan diin siya nagpuyo. Dili mo sugot si Abjon, kay asa naman lang unya siya magpuyo kung ibaligya ni sa iyang mga igsuon. Nagplano sila nga dili gyud kuno siya mupirma, kung pananglit idayon gyud sa iyang mga igsuon ang pagbaligya. Apan nakabalita siya nga may buyer kuno og napungot si Abjon kay nag-ingon kuno ang mga igsuon nga og mahalin ang yuta gamay ra iyahang bahin kay wa kuno siya mga anak. La ni Abjon ang tituloan ng yutaa ug sa dihang nagsusi siya. Ingon kuno ang iyang mga igsuon nga nawala ang original nga titulo agoy kay gikawat kuno. Una niyang pangutana, makabaligya ba di ay ang akong mga igsuon ining yuta sa among mga nitaliwan ng mga ginikanan kung dili gyud ko musugot or dili mo pirma sa ilahang pagbaligya ining yuta? Okay, now remember kana nga nawa na inyuhang ginikanan ug ang akong nasayran sa imuhang suwat nga ang kanang titulo nakangan pa na si imong ginikanan. Unya, ang atong balaod manggod kanang gitawag nato sa civil code nga law on succession, urang balaod kabahin sa pagpanunod nato sa mga katigayunan sa ato ang mga ginikanan nga ning panaw na, no? Nag-ingon nga kung wala na ato ang mga ginikanan nga maoy tag-iya anang maong yuta, ang tanan nga mga anak mao nay mahimong heredero or tagapagsunod or sumusunod. Kamutanan na po nga anak. Unya, kamo, gitagaan mo sa balaod, ug higayon, nga magsabot-sabot mo among yourselves, kay kamo na may musunod, kung unsaon ninyo pagbahin-bahin anang yutaa. Divided by 10 ba? Mas dako ba ang maguwang? Mas dagko bagbahin ang mga naay mga anak? Kumo sa kanang single, no? Pero, kana siya, kinahanglan nga voluntary tanan, meaning, buot mutugot nagkasabot ragyod mo. Ni consent mo kung unsaon nyo pag-divide. Kasagaran ana, kung napo mo gina-divide gud na by 10 equal. Wa may magbuot kung unsaon ninyo pagbahin-bahin. Basta musugot lang gud mo, nagkasinabot mo. Dili ingon nga supak sa usa, dili po na ingon nga majority wins, dili. Kung nagkasinabot kay hanlan, kamo tanan kay equal man mo katungod. Dili gani na magkasinabot aw adto gid nagpurti. Now, ang iyang pangutana, pwede ba day na ibaligya sa imong mga igsuon ang yuta? Dili, ang imuhang bahin kay imuha man na. Kung imuha ng bahin, meaning ikay tag-iya, di na nila mabaligya. Kung way pagtugot nimo, kung di ka mo pirma, maski pag moingon sila nga ikaw mo'y single. Nga dag magminyo ka. Diba? Kota ka ba? Murag ako, basta dag magminyo ko. Char. Ikaduhang pangutana, nasayra nako ang original kuno nga title aning yutaan na wala or giwala sa kung igsuon nga babay. Mabaligya ba gihapon ni nila kung nawala ang original nga title? Mabaligya na nila ang pangutana, mapabalhin ba nila? Ako sa pangutana, mabaligya, okay, ani ni, para dili libog. Ang kanang imuhang bahin, kung nabahin na ninyo, kay wa man sad kay naklaro, kung nabahin-bahin na ninyo, so, klaro na kung asa imuhang parte, asa imuhang bahin, dili na mabaligya sa mga igsuon nimo kay imo man na. Imo man ang bahin. Kung ang tibuok papud na ngayuta, wa papud mo nakapirma atong gitawag na extrajudicial settlement of estate. Mauna siya ang dokumento mo pamatuod nga kamong manag-igsuon, nagkauyon mo, nagkasabot mo, kung unsaon ninyo pag-divide ang katigayunan or ang yuta nga nahabilin or gibilin sa inyong ginikanan ninyo. No? Now, kung wala pa mo nakapirma og extrajudicial or kung nakapirma man gani mo, kamong tanan, dili ani, kung wala pa mo nakapirma, dili pwede nga makamubaligya sila kung walay pirma nimo. Kay di man sana ninyo mabaligya ang yuta kung may extrajudicial settlement. Now, kung naa na may extrajudicial settlement, di pud pwede makabaligya ang mga igsuon sa imong bahin. Kay imuha naman na. No? So, in both instances, di sila makabaligya. Whether the whole part or ang imuhang share. Pero, kung pananglitan, ilahang bahin, ilahang ibaligya, mabaligya ba ang yuta maski way titulo? My answer is yes. Pwede.
kana kung valid pud ang pagbaligya, meaning to say ilahang bahin, dili ang imuhang bahin nga dili ka motugot, no? Now, unsa may mahitabo kung walay title? Dili nila mapabalhin sa ilahangan ang titulo, dili mailisan og laingan kung di nato ipakita ang original nga title or kung dili ta moadtog korte kay mo file tag petition for reconstitution of lost title. Kay dili usara man gud unta na katitulo gyud ang kanang yuta. Usara na ka kopya, usara na ka owner's duplicate copy, no? Kung mawala gani na siya, kinahanglan gyud ka mo file og petition sa korte para ilisan to ang titulo. Okay? I hope that's clear, ha? Nga way mabaligya siya pero di niya mapabalhin hangtod dili niya makitaan ang katong nawa nga title or magpa-reconstitute siya. Mabaligya ba? Pwede, pero provided, assuming nga naay katungod ang mobaligya sa yuta. No niya, atong pangutana aning imuhang sitwasyon karon, naabay katungod ang imong mga igsuon nga mobaligya sa imuhang bahin. Ang kana, ang akong tubag ana, consistent gid na nga wala, kay imuha man ang share. Dapat ikaw mo'y muhatag og consent og pagtando kung imo ba nang ipaligya ang imuhang bahin or dili. Dili ang imong mga igsuon mo'y magbuot-buot nga imuhang bahin ang ilahang ibaligya. Kay imo man na, ngano sila may mobaligya. Ay, ikatulo pa daing pangutana. Kung tinuod man nga nawala gyud ang original nga title aning yutaa, pwede ba ning mabaligya sa nagkawat or nagprinda nga wa man nakapangalan nila ang titulo sa yuta? Basic kaayo na sa law on sales nga ang kanang mobaligya kinahanglan maoy tag-iya or gitagaan og authority sa tag-iya nga mobaligya, kanang gitawag natong special power of attorney. Wa gani mo ana, dili mo makabaligya sa yuta kay you cannot give what you do not own, no? Saan ni mo pagbaligya di man ikitag-iya? Unsa may imong katungod nga mo pirma nga manumpa man ka ana nga ikay tag-iya, unyag dili ikay tag-iya. Ikaw pong mupalit, kano mupalit man ka kung dili sa iyahangan ang tag-iya or wala pod mo'y proof nga sila'y nanunod ana, sila'y nanunod anang maong yutaa, no? Or ang kanang yutaa, kanang iyang gibaligya, iyahan ang bahin. Unya, siya gud mismo ang ning baligya ana. So, di gyud na nila pwede mapalit pod kung ako panalitan. Ang imuhang bahin ilang ibaligya, wa may katungod ang imuhang igsuon. Kay imo man na. No, unless imo silang gitugtan, sige, taganti ka kanang special power of attorney, kay tugtan ta mo, nga kanang mo, represent mo nako. Okay? Wa man. So, dili gyud na nila mabaligya. Ikaw pa tog katapusang pangutana na pungot ko sa akong nadunggan nga kung mahalin ko ning yutaa, gamay ra ako ang bahin kay wa kuno ko'y mga anak. Tinuod ba? Unsa may akong buhaton aron dili gyud ni mabaligya ning yutaa. Okay. Now, ang kanang title, okay, laban nagmayong kag title, nakarehistro na siya sa Register of Deeds. Pwede ka moadto sa Register of Deeds na imong pahibawon didto nga boss. Ako, usa ko sa mga nanunod kay anak ko sa kani akong ginikanan ang nakapangan na ang title kana pananglitan angan si imong mama X, angan si imong papa Y. So ang title nakapangan kang X ug Y, kang mama ug ni papa. So moadto ka sa Register of Deeds na imong inon boss, ang kanang yutaa ba mo ni ang title number unya ang yuta nga ni X ug Y. Ipakita nimo nga ako'y usa ko sa mga anak ni X ug Y. So pwede nimo ipa-annotate ang imuhang katungod as an heir nga naa kay bahin ana nga 1/10, no imo nang ipa-annotate dito or pahibawon nimo musuwat ka unya nga dili ka mutugot nga ibaligya. Inig-adto nimo ana i-annotate na ngadto sa titulo kay para kung pananglitan mag-issue og bag-o makatangag maka-annotate pud na ngadto sa bag-ong title nga ikaw ang usa sa mga anak nga mahimo na rong sumusunod og ikaw pud ang usapod sa mga tag-iya og wa kaning baligya og wa ka motugot sa any sale ana nga property. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon.
Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran.